Napay tao mo doon wala nirong padapat. Tay, kato nga nambal, tay. Ako dong. Magpatambal na ko ni mo, tay. Ano yung bati dong? Lain mo ni kong lawas, tay. Sige, dapatan tingin tambal. At hulat sa akin, kondisyon sila kong trabaho. Nagpuba ng tiwa sa kong trabaho. Tayo dong, ari tayo rin, tambalay dong. Labag kayo mong ulo. Bagay, tay. Dili. Sakare. Matar, dugay na namang gimulo. Gaya na ni, tay. Ya. Masara man yung nagsugod. Mga kabulan na ni, tay. Ikadugay naman na niyo eh. Muna ni naniwang na kamayo. Kasi mo ba nga? Bitsing, tay. Rachel. Sige. Atuan dapat tagtambal ha. Tagsari dapat yang tambar ba? Ay, yung bugat-bugat dong. Bakon. Kani, sa batay naman eh. Sakit na, tay. Na makailalom kayong gino ang una dong. Wow! Usa may mong una dong. Yan yung akong balatian, tay. Nga mayo. Tindog, imayo na karon. Kira? Okay na, tay. Tiktiho bitaw kayo na kung tambal, dali na kayo. Ibo tambal mo, tay. Dali kayo maayong pasiti, tay. Sige, tay. Salamat, tay. Okay. Pat, asa ikan Pat? Dito ko sa nambal. Nagpatambal ko. Ano, mayo naman nambal eh Pat? Maayos yung nambal. Dali kayo mo dapat. Maayo din yung sakit. Bantog na siya di Pat, taga-asaw na siya Pat. Bantog na. Nara diha. Dulura. Sige Pat, sige, kaya magpatambal po niya ko. Banagita ng mga nambal. Ayo. Ayo. Oh. Muna balay ni Kuan na, Noy? Ni Kuan, David? Muna ni Long. Ikaw tayo mananambal, Noy? Ako. Ay, magpatambal ta ko? Di kay di pamati. Magpangabuyod mo ko, Noy? Sige, surut. Sige, Noy. Ida pa ni? Sa may mong ipamati, magpangabuyod lagi ko, Noy? Amo kung saan yung sakita, magpatambal kita ko nimo kay kung saan yung sakita na ako nga kalitra mo magpabuyod, Noy? Ako isang subayon ha? Para may bawaan na to nga usay mong mulo. Wow! Makailaglog ang panguna-una daw. Nakatagaan siya ka, Noy? Umusay naman yun ang una. 5. Ngayon, nakay una nga matrabaho. Usa nang makapabuyod si mong pamati. ba? Yung mga tumato na yun Ika rin yung makadala sa magkayo si mong lawas dong. Mayo kayo ko ani Noy? May pusinto pa yung maayo. Kaya dapatan natin kang tambal, tagsari yung dapat kong tambal. Ayaw yung dahil taon na, di na dyan na mabalik. Mo bitaw ilang sulti-sulti dito Noy nga may kuno ka manambal ko no? Mas maayo ganito nga nakabalo ka nga ako'y blanggaitan rin mong nambal. Karon dong, usa may ibong kapasalig ni mo na ako dong umayo ka. Mayo ko Noy, di na di kong balik diri Noy. Sana may saktong tubag. Ay, nagbalik uwa kay sakit. Oy, kani mo uban dire. Nay mo doon lang kung nga ulay sakit. Hibawan ako na dong. Okay, mao na to. Pwede na ka muli. Matar na wag tang yun akong pangabuyod yun Noy. Maayo na jud ko. Pasalamat sa Ginoo dong nga naayo ka. Salamat kayo Noy ha. Okay, salamat dong kay napay kong trabaho no. Mayong hapon ba? Oy, mayang Asa ka gikan ba? Dito, kasi lang kuan, ilang tatay ni David ba, tatay David. Patambal lagi po ko dito, kaya nagpangabuyod mo po. Manambal ni si Tatay David. Maiki naman na nambal. Mo to ingon po na tong
Katong nagpatambal po gikan diha kanina. Ngam lang ko tong gisel. Oh, mao to nagpatambal buto diha ako na ayo jud ko ron. Wagtang ko pangabuyon jud. Ako nining atuon ni nambala paggitan sa manambal. Maayo gid manambal jud. Atuon ko ni ron magpatambal ko. Kay naay kong sakit nga, wa di ayo. Ako ni patambalan niya, basig siya mo makaayo ani. Oh, may paadto ka dito tinuod. Okay, basig. Basig, maayo makabagita mo sa manambal. Oh, mag-itang gina. Dili ka mamintiryo ni. Maayo kita. Bawaan na gina. Ah. Pagkalot lang daan. Okay, salamat. Salamat guys, salamat. Banggi ingon sila na ako nun manambal ditong banggiitan ko itong manambal. Agtuon ko to, ako magpatambal ko dito. Ako tong sulayon kong anay gito yang pagpanambal. Maayo gi kuno tong laki. Nganlan ko tong David. Ay, daghanan trabaho ay. Business pa ron. Naparoy mga tao mga bot kay magpatambal. May kong trabaho, way ko manon. Murag maon yung giingon nilang balay sa manambal nga nganlag David. Mao gining balaya di giingon nila. Sulayan ko tuk-tuk. Di mao ba ni ilaha kay magpatambal ko. Ayo. Oh, yari tao. Sami ato dong. Ikaw to nganlag David. Tay? Oh, ako na dong. Sige tay, patambal ko tay. Usa lang na kay gimulo. Na ako gimulo di tay. Na di tay akong kuto-kuto tay. Sakar re. Kay dapatan na yung tambal. Oh, sige tay. Kay parang maayo. Nilutaw na sa kunin mo dong. Unsa tay? Siya may mong pangalan. Pangalan ko tay is si Juan, si Wael. Wael. Oh, Palido. Ilhi. Sa ato pa Wael. He. Oh, Ilhi. Sige, higa. Dapat na yung tambal. Asa man ano ni ko tay? Oh, eh. Pipigdaon na ako ng tao kung tambalan. Epektibo mo kayo na kung tambal. Ah. Tagsar may dapat na eh. Ah. Sige tay. Hindi pa kung dapat ni mong tambal. Pangutan mo ka klaro. Ah. Pagasa mo ka. Taga Busay ko tay, Busay. Asa dapit nga busay. Asa sakop. Lahog tay, lahog. Lahog. Alayo amay mo nabutan rin dong. Naraman ko nila sa linaw. Ah, Kisa man dyan yung lalaki na katudlo ni mo rin ako nga mayo ko manambal. nakasugat mga ko dito tay sa dito sa may Cebu City tay. Nako nasugatan. Gikan ko to sa dre. Nganlan to sa Gretchen. Oh, dito. Oh, nganlan ko to sa Gretchen. Gikan ko siya nganlan mo ko no balay ni mo dre. Akong tultong. Ako na, tinuod na dong. Ah. Ning, unsa man imong ipamati dyan? Kanay hindi tay. Bati ko rin tay. Prestigyo pagkat butok ani katay umurag ko di ko ginawa tay. Hinay? Oh, di ko ginawa tay. Sige, dapatan itong tambal. Istoryahan di ka ron, ako sa nin subayon ha. Ah. Kung gitay na mutang nga ng imuhang tiyan nga naggutok. Oh. Usan ako dapatag tambal. Subayon din ako. Daan palagi ko. Ngano man tay? Kani mo ni pamati nga dining tiyan nga naggutok. Pwede kang dakuwag kaunong adlaw, busog kay ka. Mura na imong ni pamati. Pwede ka busuga. Nya. Minyari na imong kaon. Oh. Mura na itambalan na daw, makayo ni mo. Pwede na ka makauli. Nya di ako ni mo patag tambal tay. Saan mo ng kaon ni mo sobra man mo nang nagkahit mo tiyan. Ah, sige tay. Ah, sige tay. Oh. Basig. Pwede na ka makauli. Wala naman ko ni pamati na ko tay nga. Di man kay karon ra. Aw, di ni maayo ron. Balik ugma. Ingon siya. Ingon siya dito. May kuno kayo mananambal. Pero wa siya katagaan sa kung gimulo. Wa siya katagaan. Maayo kuno kayo. Mo ingon nila ito nga. Di, tagalaho ko. Naabot ko rin. Wala ka taga. Pauli na ko. Pauli ko. Balikot ka. May burusan to ana. Nagpatambal dito eh. Nagtuon dito siya nga wala siya kabalo nga wala ko kabalo nga na wala siya sakit. Wala siya sakit nagpatambal dire. To ni ko ulit pero di katawa. Balik na to dire. Wala ko tambalan ko tun sakto parang maayo jud siya ang tinod. Bugal-bugal siya daghang kay trabaho dire. Namanday pa ko. Ya. Napay magpatambal nga. Uy, gimulo. Karon, mubalik to sunod Biyernes. Balang ko to. Adto na po ko dito sa ilahan. Ngan lang to sa Tatay David. Balik ko na po na ako to sa patambal. Kaya nagpatambal ko itong una. Wa katagaan sa kung
gipatambalan. Wagi sa katagan, iyon bagitan ko tong manambal kay Tatay David ko itong inila to siya, pero wak katagan. Katoon, ilaron ko to ron na magpatambal ko, wak ko'y sakit. Antoon ko to. Doon lang ko silang nanlan tong Tatay David. Magitan ko itong manambal, nga anak ko doon sila. Ako tong ayuhon, basig naara dia sa sulod kay maayo ko nito siyang manambal, magpatambal kay ko ato niya be. Magpatambal ko kung sakit nga way sakit. Ayo. Maayong hapon tay. Oh, may po dong. Sumi ato. Ni ako tay, kay nibalik ko tay, kay magpatambal ko nung balik tay, kay wa may maayo kung sakit tay. Hindi ka maayo dong. Wala tay. Resa ka. Masig maayo ni nun tay. Karon, naayo karon. Patay ko na. Ikaduhan ako ng tambal ni mo. Palingkod. Sabi dong, ito nga laging si Mana. Pili mo ka. Diri ko tay kay good ako hindi ko ginawa tay. Hindi tay lukan kuto-kuto tay. Ito yung buta di ko ginawa. Wa kami minners kaon. Niningar ko tay pero mura gyapon kung gibate. Away lagi ako ang pagdapat ng tambal. Kay kaon ako. Sa pulungan di ka. Pagkan di ka tambal. Yung nga mata. Kaya akong panambal, maayo. Mas dahan pa yun nga na minteryo. Yawa ko na tay. Piyong! Piyong nga naman ito, gagapatan di ka. Mauni katapusan akong tambal ha, egg buka. Uno! Dos! Sinilong ka itong tambalan! Naayon ako tay. Pwede nang mayuhan akong sakit tay. Wala ko sigbati tay. Wala ko gibati. Maayon ako tay. Adto ako tay. Babay tay! Sinilong ka itong tambalan! Maayon ako sakit tay. Maayon na tay. Ato